Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pitsenyor. Pitsenyor. Kining atong pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño dinhi sa atong parokya, mao ni ang pagduyog nato sa tanan nga nagdebosyon ni Santo Niño sa tibuok kalibutan. Sayod ta unsa siya ka lapad kining maong debosyon kanatong mga Pilipinos. Busa padayon natong iampo ang atong mga kaigsuunan karon sa tibuok kalibutan nga dunay mga panginahanglan ang mga nabiktima niining pandemya o kini sa atong kaigsuunan nga nabiktima karon sa katong bagyo nga si Odette. Ang atong mga kaigsuunan nga makanunayong nagtabang sa mga nanginahanglan, ilabi na gyud ang atong mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya gipadala sa Ginoo si Nathan ngadto kang David. Miadto siya kaniya o giingnan niya si David. May duha ka tawo nga miadto sa usa ka syudad, dato ang usa ug ang usa ka bus. Daghan kaayog mga hayupan ang dato, apan ang kabus wala gayoy laing gawas sa usa ka baing kardero nga iyang napalit. O giamuma niya kini, mitubo kini uban kaniya o sa iyang anak, og nagkan-anan kini sa iyang mumho, og nag-imnanan sa iyang imnanan. Iya kining kugus-kuguson sama sa iyang anak. Usa ka adlaw ni ana, may bisita nga miabot sa balay sa dato, ug wala siya gusto nga mukuha gikan sa iyang kahayupan, aron iyang ihawon alang sa bisita, ug maoy iyang giihaw ang baing karnero sa kabus, aron ikadalit niya sa iyang bisita. Unya nasuko pag-ayo si David, ug giingnan niya si Nathan, ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo nga ang tao nga nagbuhat niini angay patyon. Kinahanglang ulian niya ang tag-iya og upat ka buok karnero kay wala siya'y kaluoy. Giingnan ni Nathan si David, ikaw mao ang tao. Og ania ang pulong sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel, o giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul. Busa, dili mo biya ang espada sa imong balay, kay imo man akong gitamay, o giilog mo ang asawa ni Uriah. Kini ang giingon sa Ginoo, patunghaon ko bato kanimo ang dautan gikan sa imong banay, ug sa atubangan mo kuhaon ko ang imong mga asawa, ug ihatag ko sila sa imong silingan, ug siya modulog sa imong mga asawa bisag adlawng dako. Imo kining gibuhat sa tago, apan buhaton ko kini atubangan sa tibuok Israel ug sa adlawng dako. Miingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Nathan si David, gipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala, o dili kaniya patyon. Apan kay pinaagi ni ning buhata, imo mang ipasipad-an ang Ginoo, mamatay ang bata nga nataw kanimo. Unya mipauli si Nathan sa ila. Giatagan sa Ginoo o grabing sakit ang anak ni David sa asawa ni Uriah. Busa si David nagpakiluoy sa Dios tungod sa bata, og nagpuasa si David, og mihigda siya sa yuta tibuok gabii. Ang mga kadaguan miadto kaniya, apan midumili siya, og wala siya mukaon uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Linisa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Linisa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaadinhi ka nako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, baguha sulod ka nako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan, ug ayaw ko aagikan kanako ang imong balaang espiritu. Linisa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi kanako ang mauyonong espiritu. Tudluan ko ang malapason sa imong dalan, ug ang mga makasasala mamalik kanimo. Linisa akong kasing-kasing, O Diyos. Luwas ako sa dugo nga makasasala, O Diyos, akong manluluwas nga Diyos. Unya magsaysay ang akong dila sa imong katarong, O Ginoo, abliha ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong kadayganan. Linisa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Ang ginuman na kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo
Sumala ni San Marcos. Sa pagkagabi ni atong adlaw, giingna ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabwan ang sakayan sa balod ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan dito dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, "Magtutudlo, wa ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod?" Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan. Hunong ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, "Nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalik?" Apan nalisang sila ug nagpangutan anay, "Kinsa kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya?" Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nining atong pagsaulog sa pista ni Santo Niño karong tuiga dinhi sa atong parokya ato ang gamit nga tema ang Gifted to Give, ang atong 500 YOC nga tema nga mo culminate karong Abril. Nya kini di ay yawa mo apil pud ni siya sa atong tema. Naasad siya tema nga Gifted to Give. Iyatang tagaag gift nga yawanon, nya mao say atong ipanghatag ang gift nga yawanon. Iyasang kompetensyahan ang Ginoo ba? Karon sa inyong kinabuhi so far gikan atong last year hangtod karon. Unsa may kasagaran ninyong ipaambit ang gift sa Ginoo o gift sa yawa? Maayo. Sa unang pagbasa, si Hari David, taas-taas yung higayon nga iyag yung gipaambit ang mga gasa sa Ginoo diha niya. Mao to nga milambo og nalig-on ang iyang gingharian. Daghan kay nangalipay tungod sa iyang pagpaambit sa tanang gasas Ginoo niya nga mipanindot og maayo sa nasod sa Israel. Pero dunay usa ka higayon nga ang iyang napaambit ang gift pod sa yawa nga gitawag og kaulag. Kanibang kaulag ba? Lust in English. Napaambit niya ngadto sa asawa ni Uriah nga usa sa iyang mga sundaw kadto si Batseba. Nya iya pag yung gipatay si Uriah para lang yun maangko niya ang gwapa kaing babae nga iyang nakitaan nga mao si Batseba. Muna karon sa ato diring ibang sa atong unang pagbasa ni ay drama sa istorya ni Propeta Nathan, ang propeta sa panahon ni David sa iyang paghari. Giingnan siya, nakabati mo sa unang pagbasa? Awa sa mo naminaw. Giingnan siya, dunay dato kaayo nga naa siya'y mga daghan kaing hayupan, gatusan ka mga hayop, mga karniro. Nya naa say kabos nga usa ra gyud kabuk yang karniro nga gikas pagkagamay ani iyag yung giatiman
iya pagyud ganing idog og higda, isaw paniyag kaon kay pinangga kanya yang karnero. Karon kay kaning dato naa may bisita nga niabot, di man siya muihaw bisag usa sa iyang daghan kaayong mga hayop o mga karnero, kadto manggi iyang giilog ang usa ka buok karnero sa iyang silingan nga kabos kay maoy iyang giihaw aron ipakaon sa mga bisita niya. Basta ni ulbo ang kaspa ni Hari David sa kalagot, niingon siya dire, unya nasuko pag-ayo si David o giingnan niya si Natan, ipanumpa ko nga sa ngalan sa Ginoo nga ang tao nga nagbuhat niini angayng patyon, kinahanglang ulian niya ang tag-iya og 4 ka buok karnero kay wala siya'y kaluoy. Pati niyang laguta. Tubag dayos Natan. O giingnan ni Natan si David, ikaw mao ang tao. Og niya ang gisultis Ginoo nimo karon, gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel o giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul og sa imong mga kaaway. Pero imo manong giilog ang asawa ni Uriah. Mao na unsa may resulta? Kung ipaambit nato ang mga gasa nga iya sa Ginoo, mubunga sa siya og mga Diyosnong mga butang sama sa kalambuan, maayong panglawas, kinabuhing way katapusan, kaluwasan, kalinaw, kalipay. Pero karon kay gipaambit man ni David, kausa ra gyud to. Kausagi siya, natintaw kay purti masagyo kunong gwapa ha. Ambot Brad Loloy, kakita gingon ani. Liwat baka siyang David. Kausa lagi siya nakasupak bas Ginoo sa kabuutan niya ba? Nakasupak siya kausa. Sunan kana unsay gingos Ginoo, ang espada dili mubuwag kanimo og sa imong kaliwatan. Duna unyay mo tumaw sa imong mga anak nga musukwahi nimo, ilugon apil imo mga asawa, og ang imong gibuhat sa tago nga nakighilawas ka sa tago sa asawa ni Uriah, himuon ni ngadtos imong mga asawa sa udtong tutok at tubangas mga tao, makigdog ang maong tao. Lawaya no? Kamong mga bana din sugot mo inyong asawa ripon diha sa inyong atubangan. Kinsay mo sugot? Tasa ka mo? Wa, gyud. Sige na lang, ay na lang ng asawa. Wa man sa imong ripa na kay. Imo na lang anak, imong anak. Ripon diha sa atubangan nimo, diha sa plaza sa inyong lugar. Ipakita gid nimo kay mauni ang kangilad sa imong pagpangabit, mauni ang kangilad sa imong pag-abang-abang ana mga prostitute. Sa mata sa Ginoo ingon ani kangilad kay nagtan-aw ang tanang mga anghel o mga santo sa langit sa imong gibuhat sa tago. Makaako ka? Muna ka ng pagpangabit, law ay gyud kay na sa matas Ginoo, hugaw kay na, og ang epekto ni ana mamatay ang kinabuhi sa imong minahal. Mo nang giingon diri, kanang imong ianak gikan aning babae nga imong gipakasadan, mamatay na. Pastang guula ni David. Ayaw lang Lord, motong niangkon siyang nakasa siya, hilak siyag maayo, wa na siya mukaon, nihigda siya siyuta, wa na siya muhigda siyang harianong higdaanan, purti ganyang pagbasol. Pero wa gyud effect. Patay yung iyang anak. Mao na si Santo Niño nga bato balani sa gugma, Dios nga nagpakatao siya aron tudluan ta og pahibawon ta nga kining sala labi na gid ning adultery, kaning kaulag nga mao na roy naghari sa kalibutan. Maapil mi ana usahay kaulag. Sa una, si Batsiba nakita ni David nga naligo sulod sa iyang banyo.
Nakita lang niya kay wa may atop ang banyo sa una, nya dito man siya siyang palasyo galakaw-lakaw siya sa may atop, nakita niya dito sa sulod pero wa gid tuyua. Karon daghan na kay mo post diha sa Facebook, nganha sa YouTube, nganha sa internet, mga porn. Wa nay makaikyas nato. Apil ng mga bata, mga batan-o na kamaong mo-open, mas maayor ba silang mo-open? Apil na ning mga tiguang nga mo palit gyud og antiyohos nga bag-o, aron lang gyud makita. Gakurog-kurog ang kamot pero mo tan-aw gyud anang TikTok. Anang mga biyaan gyud ang pag-rosaryo kay mo tan-aw gyud ang pare. Unya na lang na Lord karisa. Ya, rosaryo dayon, igon asa man to. Natawa sang choir. Ilating na maanga gini paria. Ingon na kangil adoy, gipadayag sa Ginoo ba? Mao na kung magdebosyon ta ni Santo Niño, usa gid sa gi-highlight nganong niagi gid si Santo Niño aning pagkabata, ang gi-highlight niya the purity of the child. Ang kaputli gyud sa bata. Mo na nga ningon si Jesus, dili gani mo masama ni ining gagmayng bata, di gyud mo kasud sa gingharian sa langit. Kaputli. Nya unsa may epekto kung ang kaputli sa kinabuhi lawas og kalag atong ma-maintain. Relax kay ka. Ang tinuod nga putli nga tao, di gyud na maratol. Lingi ana imong tupad. Gigano. Lingi ba? Ingnaw sa ina pit senior. Ingna. Pit senior. Mo bawas na siya niya pit senior. Nya ingna dayon putli pa ka. Na putli ka. Action gid ana mura siya maratol ipangutana nimo. Awa na yawan on na. Kanang mga daghag sala, kanang dili putli, oy ratulon kay nas tanan. Dali kay nang maratol, dali kay nang masuko, dali kay nang mangluod, dali kay nang kulbaan. Maratol dayong utok ana, magdepresyon day na, ma-stress dayon na basta na isala. Kaning gawali, labi nagwa na mo palit sa salat. Wa na, ratol na. Ala, wa paginahalin. May lasag gani, kaya ang Ginoo, bisan sa akong kabuang, ingo man sa diri, ingos David, pasaylo ako kay nakasa ako. Ingon dayon sinatan, way problema, gipasaylo naman kas Ginoo, pero ang epekto sa imong sala, di mapugnan. Kinahanglan jud kang mutan-aw sa epekto sa imong sala. Pero gipasaylo na ka, muna'y ginaingon nga, ang imong sala gipasaylo, pero muantos jud ka sa silot sa imong sala. Mabuti na kasagaran ani mga tao, labi na kani mga bana, abisag asawa nga mga bit, maghilak yun sa tago. Magtanaw ka sa epekto sa imong sala, maigo ang imong anak, maigo ang imong mga igsuon, maigo ang imong mga igagaw. Nabitaroy usa ka asawa, nakapangabit ra gid siya kausa, natintal gid siya, pero purti gid yang hurot-hurot iyang pagbasol, pero matod pa niya may gyud kaayo ang pagka drama o pagka brainwash ang iyang anak. Tulob dito kabuk, gisalikway gid siya sa iyang tulo ka anak, nagipangandoy pas iyang tulo ka anak. Madunot unta ka, udlon unta nang lawas nimo, kay giluod minimong inahana ka. Sige intawon siya hilak hangtod karon, ambot buhi pa batugo pa bakatugiod. Siya padir di jud ko mapasaylos akong mga anak, may kay pagka brainwash sa akong mga in-laws. Moapil pa usahay ang akong kaugalingong mga igsuon, kay giluod sa kuno sila, nauwaw sila sa akong gibuhat. Nga unta padir, nasipyat raman jud kong kausa, nya gibasulan ko namang gitog maayo. Nako, dugay na sad kang gipasaylos Ginoo, pero ang silot sa imong sala, ang bunga sa imong sala, dawata nga mapaubsanon. Munas David ni higda sa yuta, pag matuod mudawat ko unsa may ihatag nimo Ginoo, kay nakasala man ko.
No? Muna sa atong tubag sa Salmo, linisa ang akong kasing-kasing o Dios. Unsaon man paglinis, pinaagis pagpasaylo sa atong mga sala. Mosa na ang tema sa atong kanta nga famous kayo, Batubalani sa gugma, moingon dita kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba. Pero mao lagi, ato na lang ning itudlo, ngayon na lang mo pakasa, labi na ginang pagpangabit, kay purti gid anang ilara gyud. Si David nga buutan kayo, nakuha ana, grabe kay epekto. Kaugalingon niyang anak, ming budhi niya ang iyang mga asawa, girimedyo siyang anak, atubangan sa mga tao, udton tutok. Pakauwaw. Kangilad na. Pero katong anaka niya, anak tingali to sa lain sa niyang asawa. Niya duwa sa tumuunay sa iyang mama. Ang lain niyang mga asawa mo ay kuan ato. Tingali. Ambot lang. Okay ba? Masako dito god. Dito demo. Gisulti ra mo na dire. Mo na og ipakita na nimo ba. Ikaw amahan, ingnon ka na pagsulti, makain ka, iluha god sa epekto ni sa imong pagpakasa. Nang kuya, og ingnon ko, ikaw pa din sa imong pagpakasa, kanang imong mga parisyoner, patyo na tanan, labi na kanang kusog ay mo dunit, patyo na, wa na ginay, mo palit sa imong slot, ginuhin tao, no, hunungon ko na ni. Yung sunod si Mana, sorry Lord, nabalik man. Pero na naman sa inipalit ba? Atong slot karon ano ipalit basin tingalig doon na sa tingalig ni kabuutan og jotay ning barian ang atong hagkan nanat 1,000 raman to atong ibaligya para karon atong pista nya katapusan na niro natong adlaw sa pagpanawat ani nahalina na tag 1,151 slots di pat na ta increase na ang ato sang Heavenly Joy 5,000 man to nana sa tay halin nga 2,284 di ba na ni increase po ang atong MMHD niabot na sad og 190 atong halin di ba pakpak yapon malipay ta magbinuotan ta magantos ta aron paglikay sa sala. Magampo ta ni Santo Niño nga makalikay ta sa sala, bahala nagmagantos ta kaysa magantos ta tungod sa bunga sa atong mga sala. Nabitay mingon ako, Pader, tinuod ng karma, kanang gaba ba? Gaba. Kanang bitay mingon, may ratag gabaan ka, nga inigantos na niya, mingon, kana, gaba na niya nako. Gaba na. Nako di na tinuod ang gaba kay ang gaba god nagpasabot man na siya nga kun makasa ka sa usak panantan ikaw makasa ka nako inigingon ako gabaan ka unta ako man maoy sukdanan sa imong silot ako ba tungod nako gisilutan ka kay gigabaan ka nako mao man ay atong una-una dili na maoy silot sa sala ang kasakit nato sama aning udit sama aning pandemya sama anang ma-failure ka sama anang ma-stress ka maratol ka silot na sa imong sala dili na gaba silot sa sala diin man gikan sa yawa nga moepekto nimo unya gitugot sa Ginoo kay nagpalayo mangkas Ginoo. Kay kung wa ta ka magpalayo sa Ginoo, wa ka magpakasala, gakson ka sa Ginoo, kuyog sa mahal nga birhen. Bisag unsa og hatag sa yawa nimo sa iyang mga pangatake, di na kasod kay purti kagamhanan ang Santo Niño ug ang mahal nga birhen. Purti kagamhanan. Pero kung mo palayo ganita kay mo desisyon gitang magpakasa, tugutan sad nila nga mo epekto nimo ang imong sala. Pre nang bata ba ka ay kanaog ha diri lang kas balay pagduwa nang labay in taon ka didto sus nagduwa man didto sa karsada banggaan bitag motor ay naunsa man ka di ba maghila ka kinuoy taon ng akong anak so imo na siyang gipasaylo sa iyang pagsupak sa imong pagbaod niya nga ayaw gawas
pero kay nabali man ang tiil, nabali man ang bukton, bisag ipasaylo na siya, magantos gud siya maglakaw nga bali nang iyang tiil o ang iyang bukton. Pero gipasaylo, pero ang epekto sa iyang pagsupak, magantos gud siya. Maurasan na ang Ginoo, yung Ginoo ayaw gyud buwag nako, paminawa gyud ang akong pulong. Na pag-ingos yawa, di ay lami kay diri sa hayman, sa diray kausalang, sige. So ang epekto ana na age man. Ginoo in taon, pasaylo ay taon ko yung Ginoo. Ay, dugay na tikang ipasaylo, pero patyon yung ganing age. Imo maning kuan. Ayaw gid mo pagsigig dinaw anang inyong mga butang ihatag na sa inyong mga isigkataong nanginhanglan. Kana mga yuta ay mo pagdinaw, ako gini. Karon pasudlan bitatag virus da na nagtap-tap na ta. Social distancing na. Ganahan makakag-imo ra gyud. Sige, imo ra gyud na. Og nanagani kay COVID, imo ra gyud na. I-isolate gyud ka kay imo man gyud ka. Imo ra gyud na. Hastang imo mga anak din akaduaw nimo, ang imong asawa di nakatupad nimo. Og mamatay ka, sunugon kag diretso kay imo ra gyud na. Ayaw migi-apil ana. Kay naanad man ka nang batasan nga ako ra gyud ni wa moy apil. Mao ning COVID karon. Nindog ta. Mangluhod ta para sa atong pag-ampo sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. O matamis nga Hesus, Hari nga Dios non, nga matuod sa imong dakong paghigugma sa mga kalag, nagpaubos ka sa imong pagkatao ug nahimo nga bata sama kanamo aron sa paghatag sa mga tao sa panag-ingnan sa kinabuhi nga santos sa imong kakabus didto sa Belen ug sa Nazaret, sa imong kakabus sa imong pagka-inosente ug pagkamasinugtanon kang Maria Santissima ug kang San Jose. Ikaw nagtawag sa mga bata sa pagduol kanimo kay ilaman ug sa mga managsama kanila ang gingharian sa langit. Dinasig kami ni anang saad mo kanamo, mianhi karon sa atubangan sa imong larawan ug naghalad ug naghatag kanimo sa among kalag ug kasing-kasing, sa among kaputli ug pagka-inosente sa tibuok namong kinabuhi. O Jesus, bata nga Dios non, hinigugma sa among kasing-kasing, kaayo nga walay kinutuban, tan-awa ug dawata kining mga anak mo nga midangop kanimo, bantayan mo ang among pagka-inosente, batok sa mga kaaway, aron dili mabulingan sa mga kahilayan sa kalibutan, ang mamuhat, ang mahumot nga asusina sa among kaputli. Nangamuyo kami kanimo, Jesus, nga bantayan mo ang Santa Iglesia, tabangan ang Santo Papa, ug ipadala mo ang imong kadait sa tibuok nga kalibutan. Ug panalanginan mo kining imong mga anak, nga niya karon nagluhod sa imong atubangan, ug maghimo nining santos nga pag-ampo. Pag-ampo sa kapistahan sa Santo Niño sa Subo, sa mga mananakay sa dagat ug sa mga kahanginan ug sa mga magpapanaw sa yuta, o Senyor Santo Niño, kay ikaw man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi sa mga Kristiyanos, midangop ako sa imong gahom ug kaluoy, nga luwason ako nimo sa mga unos ug sa mga katalagman sa dagat ug sa yuta. Tuliron mo Ginoo ang akong mga lakang sa mga dalan nga matarong, alang sa kaayuhan sa akong kalag ug sa lawas, ug dili ako nimo biyaan sa gihapon, kundili kaluyan mo ako, Santo Niño, hangtod sa ikamatay ko. Amen. Ato karong pangayoon ni Senyor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang inyong tubag, Santo Niño, dungga kami. Santo Niño, dungga kami. Nga ang simbahan magpabilin nga maalagaron o mabinantayon sa iyang katawhan sa tanang panahon. Mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami.
nga ang atong nasud ug ang mga namunuan niini manalipod sa katungod sa kada tawo ug muila sa kinabuhi nga gasa sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga alang ni adtong naganto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila sa mga pagtulunan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga ang atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga kadtong mga nangamatay nga atong giampo, nga ang gahom sa grasya sa Dios magdala kanila ngadto sa katumanan sa himaya, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Manindog, kitang tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug pasudlon mo na unta sila diha sa langit. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagday. Panagdait. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ay pamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Dios, among amahan, ining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayod nga nakapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa pangalipod batok sa COVID-19. Maluluyon og mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot uwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangin niya ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, mayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa maglik-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang daotan o mahimayaon o bulahan nga Birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang kalimpyo sa atong kasing-kasing. Nga ato lang buhaton, maglikay lang kita sa paggamit sa mga gasa nga gikan sa yawa. Di nato ipaambit. Ang atong ipaambit, maura gyud ang mga gasa nga gikan sa Ginoo. Salamat tas mipaambit sa gasa sa Ginoo sa pagkamaalagaron ang tanan nga mialagad nato karon ining maong misa gikan sa naglimpyo sa atong simbahan, sa nagdecorate dinhi sa atong mga altars. Okay ra bang dekorasyon? Nindot ra? Maayo kay nakadaig sa mo ani. Kaguan ra ba nilag maayo. Salamat sa atong mga donors sa Heavenly Joy. Usa na ni sa inyo mga produkto. Unya kanang ang ato sang dito sa gawas nagbantay ang naglead sa atong biblical rosary gipanguluhan sa gipacilitate sa mga PYCC ang atong mga nag-alaga dinhi mga sakristan sa atong lector, salmista, love offering assistants sa atong mga technical group, atong IT ug sa nag-manage sa atong sound system. Labi na gyud nining atong mga special nga servers, ang atong choir nga mao ang San Vicente Choir, unya ang atong pilgrims and offerers, ambot ni abot baka ni sila karon, ang tanang drivers o vendors kasi mga drivers din taas kamot. Ito nag-drive pa sa sila na masahero pa to. Vendors. Salamat na ay
usa ra man di man abindor. So karong ato sa pasalamatan ang tanan nga ni-offer, labi na gyud ang atong bread and wine offerers nga sila si Brad Bernardo Luloy o Mrs. Raquel Jacobi. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Ang sunod natong Fiesta Mass karong adlaw mao ang atong 12:15 nga misa. Ya nga ato aning gihangyo nga mo pilgrims ang tanang maestra o mga barangay officials. So ato lang yang paminaw o matungaban ni sila basin sag mabisi. Anya ang kahapon natay motorcade alas 3 sa hapon nya inigabot diri kay mga 1 hour and a half man na more or less. Ikalas 4:30 na ay mga sinolog presentations diha sa gawas nya dayon mumisa ta 5:30 sa gabi. Ang ato anang mga pilgrims mao ang tanang mga mandated organizations o mga chapel leaders. So magkita-kita ta unyang hapon alas 5:30. So once again, update sa atong nahalin nga mga slots as of yesterday, ang atong Heavenly Joy na naihalin nga 2,284, 2,716 slots na lang ang nahibilin. Atong pakpakan ang namalit niini. Maayo unta inig ka ugma mahurot na ni siya. Ang atong hagkan, ang atong halad ang gugma kang ninyo ni sobra na ta, salamat sa Dios. So close na ni karong adlaw kutob ugma close na ni siya, wala na tay dawaton. Ang atong total na karon nga halin niabot nag 1,151 slots. Salamat kayo sa inyong pakpakan. Nya sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD para ni sa atong Kapilinya de Fatima nga consecration karong Abril 4 sa 10,000 slots nga atong gibaligya, 190 slots na ang atong halin, 9,810 pa ang available. Pakpak gihapon. Salamat kayo. Karon akong hangyoon ang dunay da nga mga images ni Santo Niño or ubang images ari mo sa tubangan para sa blessing. Ngari lang. Amahan sa langit, nagadaig kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni kining mga imahin, Senyor Santo Niño, ug tudloi kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdong nga pagampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo, Amahan, pinaagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makusog na tingog, katulo nato isinggit ang Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!
Viva Pits Senior! Sige, sinulog na. Ngari, panayaw mong tanan.